Kabalo ba mo mga igsoon? Na halos kada tuig dunay flood control project. Susama ning kanal, dike og drainage. Pero bisan pa dako kay budget, usahay bisan gamay ra nga ulan, bahagyapon. Nahitabo kini tungod kay nay corruption. Matapyasan ang pundo, barato ng materyales, mao nang dali ra maguba. Pero tan-awa, adunay usa ka flood control project ang Ginoo sa panahon pa ni Noe. Mao kini ang arka, ug wala jud kini nakurakot o napakyas. Klaro og hingpit kayo ang plano sa Ginoo. Kung imong basahon ang Genesis 6:14 hangtod sa 16, ang Ginoo mismo naghatag sa detalye sa gitas-on og gilapdon sa materyales. Ug ang tanan kompleto kaayo sa atong gobyerno, usahay mausab ang plano para makakwarta ang uban. Pero ang plano sa Ginoo dili mailad ug dili gayud masayop. Sa Pilipinas, milyones ang budget sa flood control. Pero gamay na ulan, baha gyapon. Ang Ginoo sa plano ug sigurado ang kaluwasan sa mosulod. Gigamit ni Noe ang gopher wood ug iyang gipahiran sa alkitran aron dili masudlag tubig. Kung ang tao magbarato sa materyales, dali ra gyung maguba. Pero ang proyekto sa Ginoo pangmatagalan gayud. Mao lang sa atong kinabuhi ang pinakalig-on na materyales mao ang pagtuo o pagtuman sa Ginoo. Iyon pa sa Genesis 6 versikulo 22, gibuhat ni Noe ang tanan nga gisugo sa Dios. Walay sobra, walay kulang. Mao nang pag-abot sa baha, naluwas silang tanan. Sa atong nasod daghang kay proyekto nga putol ug pakyas ug kana tungod sa personal interest sa uban. Pero sa Ginoo, aron flood proof ang kinabuhi, mao ang bug-os nga pagtuman nga walay kompromiso. Dili lang ulan ug baha ang atong problema karon. Dunay baha sa problema, sala ug kahadlok. Pero ang Ginoo nag-andam og pinaka-perfect na flood control project na mao si Jesus. Ang pangutana, mosulod ba ka sa arka o magpabilim ka sa baha?